pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo. May buntag sa ako mga kaigsuonan nga naminaw karon, diin matagadlaw kita na malandong sa pulong sa kinabuhi, ang buhing pulong sa Dios, diin makadasig sa atong pagtuo, ug usab makapalambo sa atong matag-adlaw nga paglihok-lihok. Paghatag ka natog kadasig o kalipay. Buhing pulong, pulong sa Dios. Karong Domingo ha, o karong adlaw ha, di pa adlong Domingo karon, adlaw nga Biyernes. Atong pamalandungan ang Ebanghelyo nga kinutlo gikan kang San Mateo, Uluhan 13:18 ngadto sa 23. Kini nagahisgot sa sambingay nga gisugilon ni Jesus, ang sambingay mahitungod sa magpupugas. Karon moderno naman ang mga mag-uuma kay mogamit naman sila og mga mechanical equipment sama sa traktor og sa threshing og uban pa nga mga modernong gamit para sa panguma. Sa panahon ni Jesus, ang mga mag-uuma nagkinahanglan nga magpugas sa liso ngadto sa ilang umahan. Human nila limpyuhi, gunahi, magunahan og madaro ang maong luna. Andamo na nila kini aron sa pagtanom ug pagsabwag sa mga liso. Busa atong aninaon kining sambingay sa magpupugas kay sayon ra kini kayo sabton, self-explanatory dinhi sa atong ebanghelyo karon. Ang mga binhi mahulog sa gahing dalan o gahing yuta sa batuon sa kining maayong yuta o gusab sa agianan. So katong mahulog sa gahing yuta, dili sila mabuhi tungod kay matamak-tamakan. Ang mahulog sa batuong yuta, sila muturok apan sa makadyot lamang malaya, ilabi na kung sila mainita na sa adlaw. Ang mahulog dito sa tabunok nga yuta mao kadto ang mamungag daghan, manguhay og maghatag og maayong ani. Ang mahulog sa dalan nga batuon o ang mahulog diha sa sampinitan, kasagbutan, mutubo siya apan niwang kay malumos siya sa mga sagbot. Ang hubad niini sama sa giingon ni Jesus, ang magpupugas mao mismo ang Ginoo, ang binhi mao ang pulong sa Dios, ang yuta mao kana ang klase sa mga mudawat sa mensahe o pulong sa Dios. So may mga tao nga mura sila og gahi, dili sila makadawat sa pulong sa Dios, dili makaturok ang pulong sa Dios diha kaniya. May mga tao nga batuon, mutubo sa makadyot ang pulong sa Dios apan inigabot sa mga pagsulay og mga kasakitan, dali rang mawala og malaya ang pulong sa Dios. May mga tao nga murag sampinitan ang pulong sa Dios, mutubo apan malumas tungod sa daghang mga pagsulay o sa mga sagbot sa kinabuhi. Og ang katapusan, ang yutang tabunon, ang yutang tambok, maghatag og maayong bunga og sila makahatag og uhay nga maka maayong ani alang sa mag-uuma. Asa kaha kita na hisakop ni ining upat ka mga klase sa yuta diin gipuga sa Ginoo ang maayong binhi-dinhi kanato. Magampo kita nga mahimo kitang angayan og takos niining maong binhi nga gisabot sa Ginoo kanato aron mamunga kitag daghan.
Dagang salamat ug maayong buntag kanyang tanan. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo.